Maayong adlaw mga kapatid, diway abas ni para sa News 5 Bisaya. Murag mas na-focus ang Department of Public Works and Highways sa flood control projects ug nakalimtan na ang pagpatukod sa mga classroom, sumala ni Department of Education Secretary Sonny Angara. Sumala niya, 22 na classrooms lang ang natukod sa DPWH karong tuiga, layo ra sa target nga 1,700. Gingon ni Angara nga masayang kaayo kini tungod kay dako kaayo ang kakulangon sa mga classroom nga kinahanglan sa mga estudyante. Matod pa niya, maigo na ang maigo apan kinahanglan gyud nga mahatagan og prioridad ang edukasyon ug mga classroom projects alang sa kalambuan sa kabataan. Midugang si Angara nga basin daghan gyud proyekto ang gihimo sa DPWH karon apan nagpabilin siyang kumpiyansa nga ubos sa liderato ni Secretary Vince Dizon mas mapaspasan na ang trabaho. Iyang gibutyag nga nagsugod pa kaniadtong 2018 nga DPWH lang ang otorisadong magtukod og classroom. Apan karon gusto sa DepEd nga apil na ang LGU og posibleng iimplementa ang public-private partnership aron mapadali ang pagtukod. Sa pagkakaron 150,000 classrooms pa ang gikinahanglan sa tibuok nasod ug target sa administrasyon nga makapatukod og 40,000 classrooms sa dili pa mahuman ang termino ni President Bongbong Marcos. Kinsa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.